Luya aning upat ka mga empleyado sa Cebu City Hall, gipaantos man og maayo. Kinsa may makasugakod og trabaho anang napulo ka buwan, sigig trabaho unya way sweldo. Giagwanta og maayo sa upat ka mga trabahante kay mga regular naman sila. Naitag 18 ka tuig, naitag 35 ka tuig nga regular nga empleyado diha sa Cebu City Hall. Way kasing-kasing ang naglisod-lisod aning upat ka mga empleyado. Unsa may rason nga inyo man ning gipaantos og maayo? Mura naman og nag-power tripping ang taga Cebu City Hall. Matod pang Mayor Mike Rama nga wala siya masayod nga 10 months way sweldo ang upat ka mga empleyado. O wa sad masayod ang mayor nga gipang reassign di ay sa mga lagyo nga mga dapit ang upat ka mga empleyado mga kabombo. Nag-ala Ponso Pilato na po si Mike Rama. Sige na lang ni siyag panghunaw. Iparok na ni mo kausa imong ulo diya sa haligi sa City Hall. Sige naman kang wa kahibaw. Ni pirma ka sa ilang reassignment. Unya, wa ka kahibaw, uplok ka man tingali. Di apoy ato ni Colin Russell ay nagkaupaw lang ang agi mga kabombo. Lamian ninyo pang pakungo, noy. Wala oroy mo maluoy, no? Gipaantos ninyo maayo ang inyong empleyado. Maayo man mong duha sa imong asawa ato ni Colin Russell kay dagko man mong sweldo. Unya, on time pa. Mao ding sip-sip kay kas mayor. Tila kay kas lapalapa sa mayor kay imong asawa gihimo di ay nga city assessor siya Dr. Teresa Russell. Gihimo naman ang inyong gatasan ang City Hall. Matod pa sa reklamante nga si Saibel Ann Ibanez nga nagtrabaho siya sa una sa Cebu City Assessor. Apan niadtong pagka June 1, 2023, gi-assign siya sa Operation Second Chance sa Barangay Kalumnasan. Gipa-duty og panggabi bisag dapay batang gamay. Bisag naay bata nga gipatutoy apan gipa-duty gyapon og panggabi. Klaro kayo nga gilisod-lisod gyud. Nagpatabang in town sila sa Civil Service Commission. Si Ibanez, arod makabalik sila sa ilang mother office o sa city assessor. Tungod kay perting paita silang sitwasyon. Matod pa si Cramante nga si Ibanez mga kabombo nga pagkadawat nila sa ilang reassignment order, may report dayon sila sa ilang bag-ong opisina nga dutihan. Ni duty sila upat sila lain nga mga assignment. Pero si Ibanez misuway og hangyo sa ilang head nga si Teresa Russell nga day job lang siya. Kay nagpatutoy pa siya siyang anak kagamay. Ni hangyo siya nga pangbuntag lang siya nga mo duty kay napa siya bata kagamay nga gipatutoy apan wa gyud sa giya sugtan. Matod pa ni Ibanez nga matod pag wa sa gisugtan nga mo duty og panggabi o pangbuntag, nananghin siya nga pangbuntag siya nga mo duty, apan wa sa gitugtan nga mo duty og pangbuntag, gipanggabi gyapon siya, hinungdan nga nidangop na lang siya sa Civil Service Commission aron magpatabang. Matod pa ni Ibanez nga sa dihang ni duty na sila balik sa ilang mother office sa city assessors, wa sila klaro nga kabutangan. Nag-share lang silang upat sa lamisa o wa sila hatagi og equipment nga magamit nila sa ilang trabaho. Ang worst, dili sa tagaan og trabaho ni Teresa Russell mga kabombo. Matod pa ni Ibanez nga ang city assessor nga si Teresa Russell ningon nga unya ra sila hatagan og trabaho kung gawas na ang ruling sa ilang appeal. Matod pa ni Ibanez nga kining si Teresa Russell kung mo-file sila og leave of absence, dili niya pirmahan tungod kay wala kuno gi-recognize or wala sila gi-recognize or wala gi-acknowledge ang ilang pagbalik diha sa City Assessor's Office. Matod pa ni Ibanez nga gidrop sila sa payroll. Unya unta regular employee man sila, gidrop sila sa payroll, bot pasabot, gitangtang na sila. Matod pa ni Ibanez nga October 2023, ang Civil Service Commission 7 ipagawas og ruling nga ang ilang reassignment was valid. O tiaw mo na. Tiaw mo na. Wa jud ay mo salir ang ilang tripping. Invalid ang ilang reassignment mga kabombo. Kung tinuod man gani ang pasangil aning atong reklamante nga si Saibel Ann Ibanez,
makaingon ko nga pagkaabusado sa imong asawa, Attorney Colin Rosel. How naman kayo ang imong asawa, Attorney Colin Rosel? Asa man ni sa napitan na himong doktor, si Dr. Teresa Rosel, basin doktor ni sa mga buang. Ha? Ang imong asawa, Attorney Colin, nga si Teresa Rosel, mura na magsikinsa. Mura man mo nahubog diya sa inyong gahom. Gipangtripan ang mga trabahante, unsa may rason nga nung inyong gipangtripan inyong mga trabahante. Nagtuo mo nga tuani ni suporta speakers. Huna-huna Attorney Ninja Turtle, Attorney Avatar, nga naay gaba. Ang gaba di magsaba. Gadako man ang ulo nimo. Una-una agmayo. Ang luha sa mga kabos, makagaba. Time will come, gabaan ragyapon mo. Kamo ko na duty na po kabuan, di sulduhan. Lalimba. Mayor Mike Rama, tanawa ni imong mga tao, giluto kasi imong kaugalingon nga mantika. Maora ni magkapapildi ni mo, Mayor Mike Rama. Wa man ka makapirma silang reassignment. Kinis Mike Rama, matod pa niya, bisag magdamgo kuno siya, mamirma siya. Asa man imong utok in town, oy Mayor Mike. Parehitong memorandum nga imong papawaon ang uska silang opisina, mga senior citizen. Mingon ka nga, I will check on